Ada bagon ba? Yan na. Right. Yo! Ops. Oh, grabe, daga na kayo share dahil diretso bay. Grabe, yung ka-supportive atong. 30. Ah, grabe oh. Bay. 30. Check, Grabe check, kayo. mic. Party kayo. Okay. Share din sila diretso bay. Bilig ko sa atong mga BBS. Ay, layo. Mayong gabi Wow. mga ka-BBS. Welcome sa atong Bawal Bugok Show. Party. Grabe may gala. Diyan lang, Bi. Dapat BBS ang magawa sa ako, ani. Dala nga. Pak, bigig, wala. Tapos, BBS, Pak, friend, pak. Nara, pak. Okay. Good evening! Dito na dayon, dito na dayon. Tara may gala. Ito na lang po kami mamulabo. It's a Wednesday rainy night. Rainy Wednesday night? It's a rainy night Wednesday. Wednesday night raining? It's a Wednesday na lang. It's a Wednesday raining night. Tapos ulan. Grabe, lipay kaya kung mga tanong mga igala. Ito lang po kami mamulabog sa inyong sabay sa inyong Wednesday night. Ito po ang Hilas King, Bernie Bitok. Moro to. Good evening! Dito na dayon. Dito na, good evening, Japon. Sa Baby Ace. Kinikilapin niyo pinaka-feeling Mega Maria Filingera. Good evening! VBS! Samot kalata. Kau ba naman siyempre mga ka-VBS? Joe Romantico! BBS? Good Eves! Third spot? Sa tanang mga bibis. Yes. Mga bibis na ako diya. Ako yung naging na. Mga bibis. Hello mga bibis. Sa daw? My name is Sino ka? Master Poby. Moro to, kibay. Alas 8:11 na, pasensya na, na-action tamig sugod, tapos nawala ng internet o kalit may gala, napasubo Ayan naman. Tungod siguro sa kuani ka Murag feeling na ako, basin na yung makadungog sa atong internet provider nga exclusive lang yun nga para lang kita sa ato nga di mabutol. Grabe. Pwede. Kayo. Ayun, makadugang Hindi kaya ng para idea fiber ba? na. Makadulog ang mga taga para fiber. Hello, para fiber, wala yung mga pandya. No Paru interruptions. Para Wala fiber. yung mga no interruptions din. No, Pili Para daw. fiber. Say, wala Ang interruption. kuryente ba daw or internet mo interrupt? Ang problema lang po, pag human bitaw kay brownout sa dayo. Mo na. Bayan, ano ba yan? Basin namin na ang sipal ko. Morisco Dream. Tutits, president nato, Tutits. Morisco Dream may gala, Morisco. Morisco, Manila. Morisco. Si Tutits ba ya? Taga si Palco. Diba? Kaya kung si Palco lang ay perty. Tingnan mo, nabasa sa to sa mga first honor na to, mga top fan na to, nga mga ka-BBSB, mga top fan. Pakibasa. Ano si Kuano? natin. Si Janie una, si Janie. Si Rika Pikit Pagalan Estrada, la ka happy kayo si Master Poppy.
Si Kelly dahil na valued commenter. Social na eh. Regards kong Master Poppy nga Megs, mga Megs. Mga Ayan, Megs. ni Archie Chari. Mo gini mga Megs. Ako yan, Bella. Si Bert Jubert, Soy, good eve sa Good tanang eve. DJs. Mhm. And AU to good evening everything. Yan, gikan ni Adele Habunan all the way from Hong Kong. And crush jud nako si Maria Filingera gikan ni Dante Melendez. Si Kelly, hi all, and si kisa pa Dora Teens. Shout out mga idol and Tribor Cloma, top fan na to. +1 pa yun. Napagi +1. Unsa man yung +1? Salamat. Unsa man na? Maylin +1. Robles. +1 na siya kauban nga nagtanaw. Yan, Maylin Robles, ako batchmate. Yes, Okay. Joe. Sige, Joe. Yes, Joe. Oh, yeah, Ayun ni Joe. Hello, Aba siya Doc. na Palarka, Jane Abade og siya joke. Basta naman. Ano to na paspas mo to galit. So, kalit ra. Kahit ako yung paspas ang yawit ni mo, Joe. Oh, Jay, Bob. Og tira lang. Jay, Bob. Kain ka, Joe. Sorry, gihilig ganito akong internet. Puluan amping tanan na rin. Si Joe Bernie ating og segment. Sabihin? Sa mo na to. Napa si Mark Pakibasa. Caseros, shout out gikan sa Bohol. Si Sean Christianson, Sa Bukino. gikan sa Bukidnon, si Jason Andres Dito Kahatol. Kahapon. Kagwapa ni Maria, shout out po. Mac Ads Baclayo, Junior, basta Junior. Bayo. Ayan. Alam na. Jackie Dalayhon, mga idol, mayong gabi. And shout out watching from Ipunan. Yan. Nako Maria wa, nakauna ko dalayhon. Dalayhon ng Diyos wa. So mo na to. Mo na to? Mo na to. Okay, parapol na ta. Wala pa. wala pa Mapapagsugod. na. Mapapagsugod. Hello, magsuwat mo. Sa tanan mga ka-BBS ha, niyang taon mga tagtao ga, wala pa mo kabayad sa mo, Jo? Wapo kabayad sa mo? Nakalod ka Sa wala? pa masay nagkuha? Ha? Si Dante. Si Dante. Unya, mamaya matatag-load tapos sa t-shirt. May t-shirt pa ba? Wala na, no? BPI si Jo? BPI mga ka-Jo, no? Siya dapat lang. BPI ba yung mga BPI. asawa? Ano naman siya? BPI ko, BPI. Si Ruel, tagaan na Cozar Maria, tambok nga lami. Grabe siya. Pero at least lami. At least na ilami, may galang. Una, ang iyang apelido Akusar. Akusar ka, dili na Yeah. tinawag. Lagi. Dili That's pa an kasi. accusation and allegation, Mr. Chair. Akusar. Ang atong, tinga muna, sa pa yung mga, kuhan karon, sa pa yung mga trending karong mga panahona. Oy, medyo. Reporta mag-storya lang mga topic, kung sa pa yung mga Patay na si veteran actress Anita Linda sa iyang 95 anyos. Kailan mo na yan? Kanang mga pang-horror. Anita Si Linda, Anita Linda. kanang suki sa kuhan? Kanang mga horror? Showcase. Yeah, Dili, yeah. showcase sa kanima? magandang gabi ba yan? Anita Linda? Linda. Kanang mo. Ay, dili mo guni siya pang horror, taka mo ni siya. Ano ba siya horror? Di mo ni mawagod. Hindi porke kay. May gadi mo nang Kaya. gipatay. Oh, pero kuhan ni siya, ilado ni siya nga actress ng mga lola-lola. Ate Linda. Isun sa kay Lolo. Sagit na siya. 95 years old. Wow, sana 95. all makabot og 95. Ay. Kay kung kita, ambot lang. Mga bot na lang yun ba? Ambot na lang yun. Instant. Tanan. No, klabi na karon nga sos. Wanay Bitsin. galaw-galaw. Agay. Gay, bitsin, pork, Agay. Good luck. Pero sa tanan karni ba yung pinakakuan di day? Pinaka like kanang staple Very na simple. karne nga very kuan di Healthy o kayo- pinaka dili healthy lang, healthy. Dili kayo kanding. Kanding. Mm. O, tinood, kanding. Kanding ang pinaka the best. Pero Pati ang wala- gata sa kanding. So wala ilabot tong mga rabbit, wala na nga na, wala na nga. Ay napoy na dungog nga rabbit. Pwede man ang rabbit, pero para sa ato kay murag luoy man kay gina-consider man na nato nga pet man good.
katong mga bison, marami ka itong baka, mga bison, ang Unsa ko na nga mga, unsa na nga mga Sa kuan? bison. Python. sa dito mo gud sa Africa katong adto ni safari. Wow. Nagkaon mi Safari? og bison pero niabot man ang lion dinidagan pud mi. Unsa daw? Sa down. Alam po na ibang mga pang bright, be. Sige, be. Sige, be. Nanapon lagi namin sa Sige, be. Mga tawa, me, be. Sige, be. Sis, I'm sure gimingaw mo ana nga mga bright nga mga joke ba. Ganina na kasapon na. Challenges sa panty og brief. Hindi challenges sa panty og brief. Wow. Yung si Rika. Saan yung challenges sa panty? Ito daw, Joe. Ha? Okay. Joe, ingat naman na Joe. Basta panty og brief, Joe, imo magyan ng mga topic. Ano sa ako man mo mangutana pag inana, pag underwear na sa ako naman dahil sa pagtuon niyo sa akong kuan. Bilahan. Dagway. Kani gatas daw sa rabbit. Pero ikaw mo sup-sup sa tutoy. Dili ay maselte pagyapon ang gatas ni Maricar. Breastfeed pagyapon ba? Best friend pagyapon. Oh, mo Ay, gali. ano sa ning trending daw ang okay. Sa trending ang Trending daw ang China o India. Ano na? wala ko. China, India. Kaya nga Chinese mo bitaw nang utan ako sa inyo kay wagi ko hanaw may gala. Dili, trending ang Chinese ug English. Kung mangutan na ka unsay na Chinese ug English. Ha? In this? Hindi. Okay po. Oy, ingon din sus gwapa ra ba gani nag-message din ni gwapa ra ba gid Popi ingon siya. Ang suot ni Popi sa live ganinang hapon og karon kay Samra. Ilis unda ka uy. So, Sa mga Ilis-ilis po na-compare ka sa ako ka nag-ilis magugo. Pag ilis na dito ko. Pag ilis na. Pagilis ito. Yung kaso. Okay na. Lagong kay atngal. Mao man na niya. Ito po kayong Nicole. Oh my God. Mao man na ni. May timang utong. Ang mga pag-release sa top 100 most beautiful woman in the world. Women in the world. Talaga? Wait, babe, sige nga. Yes. Comment nga tayo. Yeah. Top Pinaka 100. most beautiful women in the world year 2020. Top 100 most... Si spelling is a beautiful. Alam mo. Kasi BI dito BI para ano? BI. Anara. Top the 100 most beautiful faces of 2020. Ayan. No? Ano 2019 pa man ang gibutang pamukha-mupon. In fairness sa top 10. Nominations pa man lagi ni. Amateur nominations pa man lagi ni Nadine nakabutang. Ay, amateur. Lahi ng amateur. Dili na sila professional Ito na sa akin, four-star. Official nominee for most hands up. Oh. Nana sa imo, pa dahil sa nominations. Tanawa na lagi opening ka pa. Sorry. Tanawa lagi ka lagi. Mauwawan man sa tanin mo lagi. Nominations. Sorry. Ayan. So far, itong April 4, nag-start nga over 13 million kapin na ang mga nag-vote via online. So far, sa top 10 lang lugar, no, ang nisulod sa Philippines Ay, si Philippines? Liza Ay, Ika-number 9, si Liza Si- Soberano. Oh. And so far, sa top 10 to top 1, puro gailog ang mga taga South Korea, ng mga Hala. Bekin sa mana be? Kasi na si Kwanda. Son Eugene. Naa sa 8, si Jennie Kim sa Blackpink. Oh. Si Jenny. Kunya, nagsunod po si mga Blackpink, ha? Si Jisoo. Kinsa? Siya na, si Jisoo. Jisoo. I-share ko na sa screen. Di man takin ng mga naungan na eh. Makashare ba ka? Jisoo ba? Jisoo Derulo. Sige daw, i-share na. Abay, Og abay. ang top 1 line so far, kay Di ba katong Philippines na si Jisoo? Di ba Philippines na? Dili, uy. South Jisoo din. Korea. Jisoo. Jisoo. Jesse ito. Madamay ka. Uy, ang top 1 kay katong leading lady sa Crash Landing on You. Oh, si Son Eugene. Ah! Sige nga, pakita nga sa link. Pakita nga sa link para makita na to. Ito Sige, i-share, be. Partner, ano sa'yo number si Son Eugene? Top 1.
Hala ka! Sige nga, pakita nga. Yun. Wait lang muna ha. Sige daw, i-share. Iya pang gi-close ang Loading, porn. ah. Ang porn nga website, iya pang gi-close. Kaya basi mo gawa sa screen. Papa. Eto na, share screen ko muna. Ayan na. Naro, oh. Wala pa de. Ayan. Very good. Up. Up. Uy, kuyawan mata. Si balik siya sa number 10, Big. Sino number 10? Ayan. Number 10, ito, si ate girl. Ay naman, India. hindi naman yung uban diyo. Si Ubos pa daw, para buta sa number 12, ano, sa parang uban diya. Laka. Halaka na akong idol, may gala. O, 20 Si ta. Nadine, ika 19. Oh, number 19, si 20, Nadine. Emma Watson, oh. Di 20 na lang ta, 20. Ayaw sa diretso. Ay, sa bakit na gwapa na si Kuano? Samo kini basta babae ang mag-share, kaya dali-dalion lagi niya. Lagi, sis! Sige, go. Sige, Isa man yung Philippines na po, do? Si Ay, si Kuana, Kuana. Catriona? Muna. Manihis, si Manihis, oh. Catriona. Manihis? Tokyo. Ay, oo, si Kuan Tokyo man, oh. Oh, si Wala. Manihis. Si Tokyo. Ursula Cordero. Sino Tokyo? Tokyo sa Manihis ba? Sa Manihis. Ay, wala ko nakakuha na yan. Hindi mo yung karelito ng manihis din. Manihis. Dua Lipa, si Camila Cabello sa Havana. Asay Dua Lipa da. I-move daw yung cursor. Kini, Na kini, British. si Dua Lipa. Mo na si Dua Lipa diyan. Dua, lipa. Kulang upat. Dua, upat, lipa. Catriona. Sino yan? Sino sa Spain? Sino yan? Corbero. Si Ursula. Cabello, Cabello, Cabello. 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 26. Oh. Sa Cobillo? Cobillo sa? Cabello. Bello. Be. Cobello. Ah, Cobello. Abi na, de. Cobillo. Abi lang nimo. Abi kay nako. Ay! Saka. Sige nga. Kaso na ba 24. yun? Op, ka na. Isintro ka na. Op. Ayaw sa... Bakit sa Chinese? Great Britain, si Atrina Kaif. Tapos ka ng 23, sino yan? Si Atrina, mo Taga ni siya China. katong sa kuan? Mo ni sa 365 days? Kini si Atrina? Unsa nga country? Dili mo man na eskandal si Atrina Halili. Takuan eh, oy! Nakatong Aladdin. Ala, sinan. Ah, Si Aladdin. Nancy, oh. Muna siya, muna din siya sa kuano? Sa Aladdin? Aladdin, tama. Sa India din na siya, Giday Brad. She's pretty. Yeah, in fairness, she's pretty. And She's kini siya si Momoland na si Yeah, Nancy. half din na siya na eh, half. Yes. Ay, Philippines na Japan, no? Nancy McDonald Dadia. Lahi to, si Donel to, Donel. Si Donel man to. Ay, in fairness, bay, si Nancy bay, mistisa mo ko siya, no? Para mo nang medyo ba. Pero lami, lami. Mas gwapang yun ng India, o tanang India ka na, medyo may pagka-morena, no? Lahi ragin ang morena, may gala. Ganayo kag lagom-lagom. Anong lagom-lago, may gala. Bagag kila yana. Kaya feeling ako ng mga puting mo nagluspat mo ko kay may gala. Bro, kung di kaon og hilaw. Pero nice we have counter. Ha? Mga raw. Murag mga Nice hilaw. counter, puti. Mo ba? Kita ka ng kinilaw, di ba? Lami ikaw ng kinilaw. Kanang malasugi nga puti. Oh, kana. Sakit sa mata Laya. kay, sakit sa mata. Lain bro. Burag piki ang puti. Sige, sakabi number 20 bi. Taas natin. Ha! In fairness, Emma Watson, no? Ay, Emma Watson, gana. In fairness, Nadine Lustre, tanawa yung kwan, brad. Sana, anong din sa ilalom sa liog? Collarbone. Ay, kasexy. Marag ako lang, oh. Di ba? Collarbone, no? Oh, ha? In fairness, brad, oh. In fairness ang puti ni Poppy, oh. Selena Gomez, oh. Sa Japan, Mina, ay, no, maraman niyo, dagan man ni sa Pilipinas ning naungan ni. Oo naman na, oh. Japan, dagan man na. Bulwa mo yaman na, taga Bulwa. Nada. Sa Carmen Dapit. Antimina. Sa may Lirio Street na. Sa Lirio Street, sa may Carmen. Dabatian man ni, dabatian. Ano? Taga Dabatian? Or bro, sa Bugo ni, bro, taga Kali Apiki ni sa Bugo. Kanimo ni sa Asa ka na nag-Amerika? kanang Japan, no? Ah, Japan? Bro, di kayo din ako makita ko. Atili sila sa top 20. Oh, top 20. Sige, sa Mutanay ka. na strawberry kloma kanya humot ka na silang mga ilok. Mao. Lalahi sila, oh. Di, pero- Oh? Ay, kabala ka, manimao man na, pero kung tilapan na wala naman na. Ay, akong pinakagwapahan ani nga batch kay si Kwan. Ay, Galgado, brado. Di, Gal si Gadot Margo, ako. bay. Galgado. Di, bay, di. Si Gal Gadot? Kinsa kinan si Margo, unsa kinan siya si... Robbie Margo. Robbie. Sa Australia.
Mami Dili ba? Margo? Mami Mo. Ay, Oh, tama. pwede mag-TV. Dili ba si Harley Quinn ba? Harley Quinn. Yeah, oo. Ay, Sa Joker. oo. Katong sa Joker mo man na siya, no? Tong yung... Australia. Tama. Mo din na siya. Huwag mo kailaw, eh. Ano din yung nang basta Lahi mo ilo? yung mga dagway good sa karakter nila mailan nato. Ano din nang basta mo kuan day? Basta, kuan, no? Kanang Apil sa kulay top makeup, one. no? In Amo fairness. ko na yung makeup. Kisa man ni Kanang Mexico, isa man- Hidalgo. Wala kaila. Sabina Hidalgo. Sabrina. Ay, Sabina. Burang Di, basta Burang sikat na taga-badabing. siya sa- Burang taga-badabing raman eh. Dili Burang star dancer man eh sa Pero badabing. ba taga-kuras grill man eh? Taga-kuras. Dili, Mexican series na sila, di ba? Nagsikat karon ang mga manihis. Ah. Sila, daganan na sila. Money heist lagi, money heist. Manihis. Chopra Priyanka, India. Wapa mga Kana, taga-India. wapa mga taga-India ba eh. Ang ilang Ay, pagka... May ben sa mo chopra pod. Sa India ba, may lanin mo nga social ba kay brown nga pagka ng shiny. Gapanghapla sila Metallic floor wax. brown. Gapanghapla sila floor wax. Tanaway ang lips, muro napaakan sila pinig o Oh, pinapaw. agay kas. Kana i-zoom in kana ay naraman din. So, gani si Maria, pwede man na ma-zoom in, di gina i-zoom in. Samog. Hey, say. Massive yung ganyan yun. Massive yung ganyan. Pero ko realize. Mo bitong gibutang ka na mo sa BBS kay para ikaw rin tiguan. Sama ni. Ko rin ko pirit diha. Sige guys, muna tanan no, muna. Oy, no, so, Ay, oy. sila Oh, layo pa kita. panawman, relax. Layo pa kita, layo Akong pa gubot kita. ni ron ba? Sige, Saka. Next batch. Wala na tayo, kuha na. Ayan na itong kuha, wala na tayo istoryan nga topic. Mura na itong topic. Kanina. May gana. Ay, in fairness. Uy, pakita sa mga pangalan para makailata. Pangalan niya nga. Ay, sige. Dali Ubos, sa Maria. nang magmayoy. I-zoom out sa announcer. Na. Priyanka Mazumdar. India. Be, wala bro, taga Zunto rin, Kugman. Kanay pong kaniyong Sana. Kanang si Sana, Japan. Amo. Ay, wala. All, unta yung ngalan Mas ni All gwapa. ba? Mas gwapa man taga Kuras. Dapat yung ngalan ni Sana All, unta ni Sana All, Japan. Erp, kaning na nga, Erp, burag naragay po ni Kuras, Erp. Dancer man ni sa pulse niya. Murag ilang mga Alex ni nagpa-colored book ba? Burag Z-girl sa ni. Uy, pero guwapa ng Germany, oh. Burag si Kuang, burag Be. Pilipina nga artist ba? Artista. Dili na siya TikToker? Dili. Oh, murag taga TikTok. Murag TikToker o gati. Murag Murag taga taga TikTok. TikTok. TikToker lagi na. Singalan di Yeah. atong ikuan sa TikTok, bi. Si Kuan. Ay, siyempre, Oh, bro. Liza din. Liza, ba do? Kita. Ganda. Ang Japan kay Sana, Minaruto, ang Germany din, Sina po dayon. Igagaw siguro ni. Gusto mo siya mapili na Sina. Si Liza Sopiran ayahaya gini kuan ba no? Ni Wala isaw. si Yob anyway. Enrique. Ay, sus. Kay. Inga nakagwapa samad-samaran gina ko nang naunga. Lagi. Balag di magpatira dia basta kay pag minyo. Ay. Kanang matagbuntag Lumalaban, no? kanang matagbuntag mo mata siya ba nga magkamang-kamang siya ba kay haw yung tuhod. Wow! Dili, kinagkuan ba nag-squat mo ba? Nag-exercise. Nag-exercise. Ana lagi marami ang din. masupsupan magidong kumagko sa tiil ba. Burog Pinay ba nga kuan ba? Burog si RC Munoz lagi ning Germany no? Oo. Oh, tama. True. Naipagka. Okay, sige naog. Number ano na tayo? Number 8. Ito, top 8 na tayo, top 8, mga South Surveyor. nanood ng mga South Korea no, nanood na oh. Oh, naraw. Miski Great Britain burgya po nugon. Korea. Ubos may half na half. Also din na New Zealand eh, Great Britain ano. Number 8, New Zealand eh, Rose Number Park. 8, number Yeah. 8. Muna si Jenny. Brad, sa tilid ano lang Brad. Every time mananaw ko K-series yan, muna silinglinga. Bi mo man sa sakuan na digyo ko makinom bay. Halos parehar naong bay. Mura gyapon lang una sa ato magtanaw sa ato mga Pilipino pariro tag naong gyapon. Hala kani si Jisoo, dili man kay ni siya sabaan no. Muna siya kanang dili kay sabaan no, kay dili kay mag-English. Jisoo. Yes. Kini silang tulo, member sa Blackpink. Hala, gaya kayo eh. Aman Kanang tong isa, si wala Rose lagi Park. to katong pinakagwapa. Naa sa pinakataas-taasa na listahan. Kabalo ka. Si Lisa? Lisa. Napa siya sa top. Brad, di ba sa ila, Brad, kay normal na sa ila magparitoki? Yeah. Manay regalo sa ila. Sa ato ba kay murag ato man kantsawan basta magritoki ba? Very big deal. Big deal kay sa tuwa It's a murag. sin. Murag para sa to, murag wala kay kwenta kay nagparitoki ka, bringana no. Uy, Muna. dili ni Korea ng isa? Dili. Half na ah. New Half na Zealand, Rose New Park, Zealand. oh, Park apelido.
Dili kay ko attractan sa kuan bay. Hinlo ra kay sila bro, para ako bro hinlo ra kay bay. Ganayo ka na murag galapok-lapok ba ka na Bro, murag gadaro ba? bro, pili na ko ba pag mo dapat akong lip sa ilang kuan bay. Aping bay, bro kagiron. Mahimong kagidayon sa aping. Ikaw, bacteria. Gusto niya ka na naidalik. Ganahan ka ng kutis, sapnot-sapnot ng kutis ba? Lisod man kay ni dalon sa mga karinderya ni. Oh, listen. Lisod man ni murag Amag yan. amagacious. Ay, kung Korean yun noon, di gyud na sila maglisod juga kay taas ka na sila standard. Mag problema siguro ko ba kung nag-uyab na tapos Nakatry ka, igor. Joe. Nakatry. Nakita na ako sa series. It's a series. Oh, Example, mga Joe ba? kanya sila. What if na in love good siya sa imo, Joe? Niya. Ay, di sa ako pagpailad sa iyo, uy. Agas. Ayaw. Pagtuoy si boy. Pero ang mga Koreano bay kay sa dako gyud ang percentage nga dili nila type ang Pinay bay. Oh. Ang Koreano. Naiuban na itong mga... Di ginamawala lamang yun, pero di daw kay gina sila kuan daw bay. Ang mga level sa mga artistahin, maglisod na sila sa ano, pero mga normal, kaya ako igagaw, nagminyo man nag-Korean. Lalaki mo igagaw. Dili, ganing... Babae. Sa ako lugar, babae man ako igagaw. Ayan. Kasi Pero kung lalaki. lalaki, kanya, depende ra pud ba kay na yung lalaki nga Pilipino. Depende. Pero di daw kay na sila Maglisod nga naka-romantic or pangutan na daw may gagaw kung tinuod ba na. Di daw sila kay nga na daw ka-romantic compared sa ato mga Pinoy ba. Sa leader ra gyud siguro ba kay kuan man sila og stricto. In Borog real kuan ba? life, makita nimo sa ila Pag kay mga kuan ba na usi, sila mo pag hubo na diretso na dagan pa eh. kuan. Bigay sila, mahal na lugar, mangutot na lugar, hindi na sila ganahan. Kita kay mangutot, basta kay guwapa. It's okay. Mau Okay, galing, let's do mau it, galing, let's mau do it galing. already. Hindi mo discourage. Sige daw, top 4 daw ba? Ayan. So, top kanang 4 tulo. natin. Ayan na. Sila isa. Ay, ay, Ah, ay. Taiwanese, gusto ni Taiwanese, ah. Lisa yan, Poppy. Lisa. Lisa. Urasaya Spearbond. Turbon. Asa ano? Tawadi ka, kini Thailand. Urasaya Espirbun, Ay ka na, Thailand. gwapa. Gwapa na si Gwapa. Orasayo. Murag na pinay nga na katong Bakit si Megan Young? oh my god. Bordi ma. Megan. Erp, kani mo nga ni kagwapa. Lami kay ni siya kung ang imong tumong og tinguha lugar no kung mubaklay ka, lami kayong storya kay na uyab nimo. Garbo. Siguro Ganda. kung magpiyong-piyon ni lami sa nung gayo po ana pero mula ba ka ni? Mo po na diya. Mula ba ka ni masugo ka dapat na to lagi ni? nga dako imong budget. Masugo ka ni. Burag kailangan tagkatabang ani. Kailangan yun. No? High end na may nga na. Pag ingani no High high-end High kayo. maintenance. Di ni High mo ni maintenance, tama. muluto ka ni kinununa ni. Maglisod na magay imong kuan kay Maria gani na Kamulo ng Korea. Kamulo ko kani nga ni nga beauty kamulo kog ligo mo sit up na ka siya sa OBS ka og yung mga Zoom ana. La, duda na ko dili masuko kay mag-TikTok pa man siya. Masugo ka ni nga mohatod sa anak dito tapos mo adto sa pikas mo di ni masugo ni. Dili sa K-drama ra na makita. Masugo ka ni nga imo ni nga magbayad ni sa Sipalco or sa Morisco Ay, sa to ay K-drama ra gyud na makita. Wala. Wala Mubo na. ni sila nga klase nga Di, pagkababae. kanila nga. Layora ni silang ingan maminaw lang ha. Di man kay masugo si Maria kani pa ka sila. Ako nagingan ko Sa pato i-search kay share screen pa na to. Muna yun na nimo. Ha? Ni Maria Taas. sa nato. Ipunta sa taas kamay Maria kay makita na tong top 2. Mo na manguna oh. Kani ako. Kani si Sun Nabi na Yijin. siya itong Kanara awarding, di ara. ba? Sunyi? Oh. Sa awarding. Kabalo ka. Katong sa crash Ang problema maguna to, Oo. no? Ang problema lang nato ba, unsay definition gyud sa gwapa, no? Mo maganagon. Unsa gyud kay Dagan gwapa sa magyapon itsura? mga Pilipino, Bisaya Proportion, gani, dagan kay proportion. gwapa Bisaya. Diba? Tinuod, adto kay TikTok, taga mga TikToker, mga Bisaya na nga mga gwapa. Or kinsa kay Ano? nag-anad or ako lagi una-una ba? Kinsa kay nag-una-una og teach sa atong mga mind nga mauni ang tawag sa gwapa. Nganong dili ang Ako, atong research. panantaw gwapa dili katong mga Mo lagumon. search na who invented Mga gwapa. kinsay nag-ingon, kinsay unang tao nga nag-ingon nga basta gamay kag hawak, gwapa ka. Guwapa. Oh, Guys. diba? Kay depende man because nahimo na mo siyang culture, di ba? Kung for example, culture na ninyo nga tambok gyud tanan, walay ka nang niwang-niwang ana. Hmm. Mo na gwapa. O di wala na kanang mga gagmay hawak di awag na sila puwang aning kalibutan. Kuha na siya, Earth ka ng murag muna na imong norm, di ba? Norm may tawag Ah. na. Norm. Gikuha na siya, murag
bash or gi-kuan sa tawon na gi-against siya sa kanang bitong the time zone ang sa ginang salida nga na kuan. Unsa ginang salida nga na Ikaw may nag-suggest, ana, Ikaw may pakitubag mo, nag- paliyo. Ito ba the blank zone? Sige na. The scene zone. Dili. The... Scene zone. Ugma ato mo ng topic na to sa Friday. Ikaw nag-suggest na. Ikaw naging sa istorya, ana, kaya karon dili. Dili ako lang ikuan ang gist sa story. Ah. Kana siya gahimo man na siya og mga story nga about sa atong society ginalahi lang nila. So naay isa ka gwapa nga gikuan iyang naong gitambunan dis plastic surgery tapos ang natingala siya kay ang mga doktor ang mga kuan kay bali og ilong ba. Okay. Nadlok siya. Pero pagtan-aw sa iya usab ang iyang naong, pag-usab pareha na siyang naong. So na-happy siya kay kung ang tao, tanang tao ay nga to og kuan. Pareho. So ang normal mo to siyang normal. Kung nagpagwapa siya sa primero, pangit siya. Nalahi siya. No, kung tao siya ang forma. So iyang katoy the zone something zone. So pasabot ana kung unsa ang ginaingon Zone sa society. 5, Zone 5. Kung sa kung unsa ang unsa? Kung unsa ang ginaingon sa society mo imong gasundon. Ah. Murag mo fit in gyud ta dapat ba mo nang ingana sa psychology sa tao. Oh, mo So, inyo once na dapat. Moadto ta sa India. Lan- Pag gwapa kayo sa India ang naiilok nga kuan, Buhok. buhok. Mm. Moy awaton sa halos kadaghanan. Oh, sa ato dili pwede. Sa Korea, Ah. kung unsay kuan ni mga palamuti Mga norm. norm ilang awaton ba mo na siyang psychology sa tao. So kung maingon sila lugar nga gwapo ko karon, tanan sila mo tuo, gwapo gyud ko silang pananaw. Pero mulahi na siya kung moadto kag lain nga culture, moadto kag lain nga Hindi society. ka mo agree ah. Murag ka Terry Hills, sigid ka gwapo, Jo. Hindi ka mo agree ah. So pag yung ka na migsa. Murag ikaw ang pinakagwapo sa Terry Hills, partner. Ana, kung magtuo sila nga akong pinakagwapo sa Three Hills, gwapo gyud ko din eh. Dili. Ana. Aya ra ka gwapo Dili, magpadako sila, guys. kung dili ka mo gawas. Unsa daw? Sige, Ano di ba? nagingon? The Twilight Zone daw. Di ba di mo? Twilight Zone. Wala, gituupod siya. Sure ba? Sure Pinod, na? Twilight Zone. Twilight Zone. Ang bago karon nga version sa Twilight Zone pananaw mo Black Mirror. Tanawan na ninyo. Unsay pangalan? Black Mirror series. Black Mirror series. Mga series na siya nga. Itom na siya, itom. Ito na ka Black Mirror. Ang style lang sa Black Mirror kay apilan og technology. Kanang technology ba nga paano? Kaya, yung nakaya- cellphone. At sa mga sa Netflix na? Netflix? Netflix. Tanawan na ninyo, nice lang I-share naman screen na to. Mananaw ta. Sige. Dapat po Netflix rin. Kaya tara, question Ate nga muna Iplay. tayo. Question tayo para sa atong mga ka-BBS nga naminaw karon. Ayan na. If ever, pangutanon ni mo mong ex, unsay imong ipangutana sa iya? Ah. Wala ko nang iko kapupian niya kay siya ra maginay latest nga ex niya. Yes. Ako rin may latest pero may magwa mo ex. If ever lang namoy mga ex, tapos for example, namoy ipangutana sa inyong mga ex mga igala. Unsa ka ba? Gilab Unsa- ako niya. Unsay mga pangutana nga inyong ipangutana ka? Ingani na lang. I-be Para specific sa iyo, inyong kuan yung pagpangutana. Dili, Ayun na lang mo nga to. nganong nabuhat man to nimo kanang i-specific para klaro. Pero sigurado na to kanang ex nga before aning karon. Before sa imong Karon, Karen. example. Na may uyab nga current si Maria, si John, ano yung asawa na. Pero before, ang before na lang kay para dili malibog ang asawa or ang partner para min. Klaro na. Sige. Murag grabe, ginigigi protektahan ni Putin. Dili kay ako. Wala may problema, bisan asa na. Di, para man ni sa imo mix. Para ni sa imo nga topic. Kaya Ang pinaka common na ba rin, ang prayanin yun ni Arnold Traya, common na din. Kumusta na ka? Ay. Ay, way lamig. Kumon. Wow. Ay, nanasad naning kumusta na ka? Mura magkulang na lang mo yung kumusta man ka? Di, ang Dobby. gwapo nga pangutan na Arnold. Gilamian ka sa una. Ana. Oh my Ala ka. God.
Kani si Laryang, dugay ra gini si hugot, barag mo na ni. Agay. So, di na Laryang, kung na kay pangutana sa imong ex Nasa karon, gitag, oh. i-comment na Nasa below. Nagitag? Sige, Si Pau Javier Ladaw. Hey ex, are you lost, baby girl? Unsa daw? Are you lost? Eling Maria, uy. Are you lost daw? LOSS pa yun. Are you lost, baby girl? Ni chat man Nagniwang ka. ka. Nagniwang. Nagniwang ka. Si Tribor. Dapat lost. Akong pangutana sa akong ex kay nganong labong man kayo ka og bulbul. Gidaot tayo. Grabe ba yung mong grabe ba yung mong upok adto sa una? Ay na dia. Ay kog chachare. Si Rika Ano to? Pikit. Akong pangutana sa iya kang Jared Nacionales. Oh my God. Okay na mag-mention? Okay na mag-mention? Ay, larga, iya magibutang. Oh, Ay, ilahaning. Ex, dili na jud ko nimo, love kay ako, love pataka, bisag 2 years na tabulag. Love pataka. Love pataka. Kay ako love pataka. Yan. Dili na ko nimo love. Kay ako. Okay, guys. Paki-otro to. Pakibasa. Ex, dili na jud ko nimo, love. Kay ako, love pataka, bisag 2 years na tabulag. Wa pa ka move on. Mahal pa ang ex, mga gala. Si Heidi, may naalatan di second. Love pa ba ka ako nimo? Na. Genevieve. Jackie Ah. Dulayhon na ano. Wa ka mingawa sa ako ang baho ex. Jackie! Si Genevieve, niabot man jud tag 6 years. Worth it ba? Wala ba nasayang ang mga tuig? Kadyo lang, buta na ito nag-background. Kailangan nagwapo ka pa. Ex, kanang, kuhan lang ba kanang, wala lang, mangutana lang ko. Sa bagay, human naman kita. Diba, niabot man kita og 6 years. Worth it ba? Wala ba nasayang ang mga tuig? Ano ni ungol naman ka pa man akong gisulod? Hilang ang gusto. Ano kita ni mo today? Nagilang na. Ano? Sus Maria. Nagstorya ra galing. Sayang, wala ba nasayang ang mga tuig? Galagaw na rabati amigo ba nga nasa kamiging karon ba? Gibarter gyud ang bana may gala. Ha? Gibarter ang bana Amigo? kay among amigo na mo anta kamigin. Gibarter niya ang Mo ba? bana kay sige daw pamadji. Ay, barter na yun siya. Gibarter na niya may gala. Ay, ka. Pwede. Barter dos bojol. Si Laryang pwede screenshot ang iyang chat. Oy! Grabe si Lorian. Siya man gyud nang utana. Sige. Sa may ang gipangutana sa imo. Dili man na Girl, ikaw ba ma-comment lang nila. iyahan na wong og name, girl? Si Berto, ex nganong nagmadri ka? Sa bagay dito. So kay Ginoo tong kalabanon may gala. Ayun na. Mo na. Si Discern, Trevor masyagi Boss, discern. dili na ko mahapit ang t-shirt. Nasa Layo na kayo guardhouse. sa topic. Nasa guardhouse. Kinsa na. Layo na kayo sa topic. Si Trevor. Si Trevor, Si- you always. Si PJ Chuy. Akong pangutana sa akong ex kay unsa ang nasa imong unsay naa sa imong gipuli na wala sa ako. Na ayaw gid nga nang mga pangutana. Basi Ayaw, masakitan lang ka. Sakit kayo amo ba? Ana Babalikan nyo ka na. Ang iya hubag, ang imo lusay. Palawan. Loya siguro. Ang imo manggod. Si Sir PJ ni, saklot. Oo nga. Si Franklin Tiempo binugoy nga kan. Hi ex, ang sa style diya. Tapos mga alas 2 ni sa kadlawon. Online balagi ka ex sa style niya. Ang sa style diya. Grabe naman. Kana may nga nga mga linya dito na sa mga 2 a.m. Kana. A still up? A still up? A still up? Tapos may ning ka. Next message kay ta. Ano na yun, agay. Where are you? Ta. Mo na. Tara. Paghilom di abi, paghilom di abi, rin na mo reply. Pero ni reply. Paghilom di abi. Nako Corales. Ako din isa. Nako sweating siya. Nako Corales. Asarpit. Agay. Hey,
Grabe mo, guys. Ay, si Pupi Dili mo man, sa makabalo, ana. Ang sa may... Ako, nilay man nasa quarantine. Ano na? A. Still up? Ah. Yes. Ano Yeah, na that's siya? it. Yup. Ano na ko? Mine too. Ilan dito, napaka-maharot po. Mine too, ah. Come on, Maria. Bilis po ng mga pangyayari. Maria, aminin mo na, ilang mga text messages sa kadlaw ni mong ka-receive? Actually, daghan kaayo. Wow, gwapang-gwapa sa Yeah. sarili na sad ni siya. Eh, Amin, nabay mga one time yung anisibat yung ka sa kauswagan, kinakisibat yung kadlaw. Lisod kayo, guys. Lisod kayo mag-attempt. So far, sa mo maigson akong ate rag yun. Ay, sa bagay, ang style mo gini Maria, di mo gini mga adlan si Maria, kay mabuntagan mo ginaya. Mabalakas sa Buntagan talaga kasi, muli. mabalakas sa kasi Muli. Gina Bade na nasa guardhouse. Dili. Dili na mo ulit. Mga 7-Eleven. Nga sukaan ra. Ay, ano sa tani. Breakfast. Jaini. Nasataan nila yun yung mabalakat Si Jaini, nara. Iyang kon sa ex yung pangutana. Nganong ganaan pa kayo makikita nga pareha naman tanay uyab. Muling ibalik. Oh my God. Kanapit ang linya ba? Magananin mo. Kanapit ba? Anong gabuhaton pa man nato? Nis. Na naman kay uyab. Na naman po kay uyab. May pa dito mga nadakpan bago lang nga nag-trending nga manag-ex silang duha ang dakuan. Aman Asa siya. na? Dito na Skugon? Don taxi? Don taxi? Ito sa taxi? Oo, namang Sige. Unsa? Padayon. Uy, kung ako adyo, dili sa taxi. Nag-trending kay sa drugs, sila ang manag-ex katulog sila ang gakuan ng kasyoso. Ex na pala sila. din ang business. O manag-ex sila pero ilang joint business sa drugs. Joint venture. Dugan sila na nadakpan in one house. Murag dili kayo ko interesado. Katudyo katong sa taxi job eh. Ito sa taxi. Trending ato. Nakagawas ba gito? Wala ko na to sa wala ko ka na do kita sa taxi. Kita lang ko sa ano. Naputol ang live. Dili ba Wala dili? wala gigawas. Hantod garo napagay sila dito. Ang asawa Hello, na sa gyapon dito sa kon. Gikordon ang taxi. Gikordon ng taxi. Arnold Taraya, wag mo akong ikumpara sa ex mo dahil kung mas okay siya, edi sana kayo pa. Hello. Heart. Di ang ato dili hugot, ang ato pangutan naman. Kung na kay Pangutan naman sa ba? ex, dili wala man minaingon nga imo future ng utala. Ay si Adel kasi Adel oh, enja. Ex ayaw pa charge diha bi kay gakiligon pabaya ko. Pangutana lagi ang ato lagi di mo gigay mo ko tipot ba. Question galing. Tana ba? Na si Unsay Adrian inyong Magnetico. i-question sa inyong ex? Si Adrian Magnetico ingon siya ex ginakip pa bagihapon to nimo ato ang mga sikreto maskin bulag na ta. Samot na tong naay tao nga nang libak nato. Wow. Kana bitaw imo ihalongkat ang mga ganun lang pakatong sus. Alam ka na nakins. Ang Kang Franklin. Hi ex, same play. Wow. Very Automatic. short and sweet. Oo, pero same place unsa man? Ayay. Ay kulba niya okay lang. Pwede ta kay ninang. Gihimo siyang ninang may gala. Yang ex na ka. Well, kung O friends, dito nagsugod ang Karupukon 101. Agay! Ay. Ano na yun? Ang Tinuod yun na Karupukan. ingon. Tinuod yun na ingon nga. Ay nakina pa si Marie. Tinuod yun na. Muna ay mo kumpiyansa ng mga suminto siya, ay mo kumpiyansa ng mga gipang invite sa inyong kasal no. Kay usa gid diha ang ex no. wala ta kabalo. O takabalo. Kung honest kay ka, moingon jud ka nga, ibay to na ka akong ex ha. Ah. Kung kita nimo sa imong uyab nga okay ra. Kana gyud pinaka Murag, para sa ako muna pinaka awkward na nganong ang ex imbitar ron sa kasal. Ayaw di eh. depende kung ang ex or partner. na amiga na pod sa kuan. Sa bagay no. Friend. Oh, kung may Pwede gid na no. Rare story. Kana prego na ng kwan brad no, kana ko lang dang kang piyagwanyo di ba brad? Nga nalang po sa Itbulaga. Sa ngalan nga na si Big Soto nga Big uban Soto. rapon niya ang asawa niya nga bago Correct. karon nga si Pauline Luna no. Pero magtanaw ka True. pag labi man naka awkward eh. Sama na pero mag Oh? sa ba?
lalim akong ex pa itong istorya. Di po gini-ex na ka ng burag uyab-uyab na sa istorya. Kana pag yung nanay na nagkahubo-hubo, yun mo. Bakit? Di ba sa lugar? No, Very professional. Kuya, kani din yo. Jackie Dalayhon, ex, nakadumdum pa kaadtong gaokoy-okoy taniya, gilakag tag-iro. Ha, anong ukoy-okoy mo niya? Sa kinsa man niya, nadi may mga relasyon di. Unya man ako ni. Ha? Ukoy-ukoy tanya, gilakag tag-iro. Ukoy-okoy taniya, gilakag tag-iro. Unya, gilakag Onya. tag-iro. Ganon Di ba niya fun? manin niya. Di ba funny kayo itong kata dyan? That was so funny. Pero Tayo nga na pero kapulong kinatawan. lihok ang lubot. Oh my God, you still remember it? Oh my God. Layo lata kayo din. Galap bagi mo. Akatulagi. Lata kayo. Oh my God. I thought you forgotten. You forgotten. I thought you forgot You forgetting. na. Oh my God. Lata kayo day, klaro kayo. Ex, makita na sa partner, ex, nganong mamugos pa man kagbalik sa kuha ug binuangan na day ko nimo balik. Wow. Yes. Parang medyo may kahapon. Ex, dili na jud ko mo balik sa kuha, dugay na ko sukad pagbulag nato. Wa na ko'y laing giilis, wa na lain laki nga sa akong dugang kundi ikaw ra, love you. Jared. Ooh. Dughan raman. Matik na. Ex, nga nung gibiyang ko nimo, gibuhat man ako ang tanan. Yan. Yes. Ang pangutana, gisugo ba ka nga buhaton nimo ang tanan? Mo sa nadan. Correct. Tinan. Ayaw gyud lagi mo pagbuhat og butang lagi, nga wa man mo gisugo, tapos ang ending di ay mangwinta ra rin gyapon mo, di na pwede. Na pinaka the best guys. Gikan Roel Acosar. Hi ex, gidelete na ba nimo ang mga video? Pa-share balik bi. Lang ya. Delikado. Unya, pas na sa Google Drive. Sige daw, si Maria dito pa na. Maria, unsay mong question sa imong ex, Maria? Kung question siguro, tagpila ng kalamay. Yes. So sa Bohol lugar, sa Kalamay. Sa Bohol. Sige na, Maria. Adlok na po na siya. Ako i-ask, Beo Nanan. Hi, kamusta na mo Muslim girlfriend? Wow. Ang quest. Ex nga nung nagkaila man ta. Uy, wala dayon. Bitter na dayon. Pagkauman sa tanan. Ex nga nung Si Carlo. ex nga nung Ex. lami pa man ka. Ha ha ha. Pero dili na nato ibalik ex kay gusto ko mo tilaog laing nga mo uli ko. Alang ka, Mix! Ay, Ipanagdungo ko si Carlo sa imo, Mix! Sa imo man din Sa imo man ni Master Fox. Sa imo, kita mo Ingin yung ex mga nganong lami pa man ka ha, pero di na nato ibalik ex kay gusto ko mo tilaog lain nga muli ko. Ala! Ay, naka-message akong ex. Okay pa manggiya mo kag gitsura, pero sorry namong gay mo uli. Og tungod niya natawagan nato sa Messenger si Carl. Ipasunod, ibutan na to din Pwede ba? Ipasunod to sa Zoom. Sige nga. Sige ba? Dili, pwede na to ni Seiko ano. Ato dong i-Messenger be. Saan Sige man? tayo na ito pamaagi, Poppy. Sus ako pa pupi. So man taong ka pupi. Ay ko guguy question na. Ulian ka, murag mo uli na gini siya po. Bago pag-pablan si Kuan, si Carl. Tanaw na to kay basin Yan- assume yan- renta nga ako, no? Kato yang isa ka short, yang isa ka pantalon nga kuan na, iyang yung gitabasan bag ulam. Sayo ra ba kini nangutan na si Carl ra ba? Sayo kay nangutan ako nagsugod na ba ang kuan? BBS. Oh, BBS. Ambot lang po may gana. Ambot lang. Wala man, naka-swimsuit lagi padala, di Alam mo, tama, dati one time nga, wala naman na-log out yung mga Ala. Facebook. Natawagan na to may gala. For real. Kulbaan si Carl. Ay! Carl, Ang makulbaan Asa gisulo ba niya nag-underwear pa? Ano lang? Carl,
Carl Emerald na. Amarga. Tarantanan sa naman. Pag Migo dahil mo. zombie, pa-zoom na lang na. Dahil pa, migo dahil mo, di ba dili mo na makita ang pag-friends bago pa? Ring na galing. Di na Ring tubag. Oh, ringing, ringing. Di na sa matubag, okay. Maulaw. Carl, answer, Carl. Naka-zoom mo na siya sa una. Oh, May maning tawagan ni mo kay Kuan. automatic na. Automatic. Gingana ni mo ang tita B mix, sir. Sa pamoy special pod. Mm. Agay no answer man. Ayay. Agay gipaasa Na lang baka ta. busy. Baka busy. Basig maulos. Nag-retouch pa to. Oh. Ha? Yay. Nag-retouch pa daw siguro Nag-retouch to. pa Ingon ni gid siya. Franklin. Okay. Yan. Sayang, Carl. Wala na. Nag-die down na akong kuan. Nag-ilis jud na ba? Ingon ni kuno ni Laryang. Oh. Iilis. Nanukad ba? Agay. Ayay. Gitriman gyud to ba? Ang kuan ang Na-excite po buhok. si Poppy, oh. Gitriman. Hello kay Ann Jupmak or Kampuet. Ay Ann. Ang kuan ni Lablab ni Liklik. Uy. Unsay message nimo sa imong ex, ma'am? Unsay imong question? Ay, Be. si Jackie oh, ex, gihipos pa to nimo akong brief. Huy. Sino ko? Gusto ni Jackie na ba? Ini laki. Oh. Yan. Nag-ilis si Jackie. Okay. Ex, kabalok baka na mag-uyab taad to na time or ako lang ang kabalo. Bro, si Maria, siya rin nakabalo nga, uyab do sila. Uyab din sila. No, muli dapat niyo pauta na sa iya. Gusto ko na ko ipauta na nga gipos pa ba to niya akong gihatag. Sunog na. Gibarter na, gibarter. Barter. Unsay- Tingnan ka ba? May nag-post na siya nga, i-barter na ko ning Arp, kanina, sa imong oh. question sa imong ex, Arp, na ka ng pang pageant, Arp, na question, Arp. Question, unya, happy na ka? Ano na ka? Ay, gone, something, wala mong kaya. Kana yan sa unya, happy ka? Zzz. If given a chance na magbalik ta, ano na ba? Ay, ano yan na? If, Oh, pang pageant ba, pang pageant. Oh, if given a Thank you chance for na that. magbalik ta, What was imo the ba ba word? kung dawaton? and Say, Los. X number 6 ba? Number X 6. number 6, Mhm. please come forward. Your question is, What's your question? what is the essence of being a pasakit? Don't smile. nasakitan gid itong amigo gid. Nasakitan gid siya. Nasakitan gid itong amigo, may gala. At least yang ko niya, di ba? Brad, pag nagmahal ka o todo, Brad, sakitan. Kaya kung wala ka nasakitan, wala ka nagmahal ng todo. Wala ka nagmahal ng todo. Na. I Pwede know. Oh. Wala, di gid ko mahal. O Maria, ang sa imong question nga pang pageant, Maria, sa imong ex. Be, for you. Wow, for you. Lisod sad. Good kayo. Lain mo, good kayo kay... May man si Poppy mo yung ex-dagan mo na nakuha sa ragip. Yay! Ay, ito. To you, my ex, if ever we're not in a long-distance relationship, do you think we will endure longer? Endure. Indoor, outdoor. Endure. Magdugal gid ka hata? Oh, diba? Do you think we will endure or in Windows? Indoor and... Did you enjoy the indoor or the outdoor? The outdoor. If we do not, if we Ala, don't have long Pope, distance nag-suggest niya i-question ni mo, Pope, sa imong ex, oh. Ex, napa ba to akong gihimo nga kanta nimo? Ala! ako manggay na yun mo sa kanta.
Siya dapat mangutana sa ako, anak. Kumantong kanta naman sa ako ang tanan files. May mas mahal ka. I-play na binada sa imo, nada sa imo. Wala din Kasi sa... nasa YouTube. Sukad na bungkag ng piya ako na nakuha na nang delete na kong mga song sa piya. May mas mahal. Sabi sa to nga kanta? May mas mahalaga. Ito na. YouTube. Bebe. Sis, ang Yan, ito. magkalagot na makita. Na. Tapos pang extra magigitong makalagot, oh. Pwede to team song karon ba? Alara. Go. Bakit walang audio? Oh. Okay. Ala, ay. Sige, be. Ano wala man ni kuan ni? Baka wala pa na audio sa music. Kaya At sa YouTube. Okay na. TikTok. Ano mo. Again. Hinay. Mic mo, mic. Mas masaya kaysa kasama ka. Hindi mas mahalaga pa ba kaysa ating alaala? Kahit na magkakalayo, maglalapit pa rin. Mura ba yun na nakakanta sa mga paglarga before paglarga? Ha? SG. Atau gitu SG. Pasigap kali kanta pa Singapore may gitu tato. Kaklaro kung stripes na boxers na. Bawat panahon basta't mayroon ay susulit. Kahit na di tayo perfecto, kahit na may pain, walang mabalik sa pumamahalan. Uy, nanawag si Carl! Hala, Sige. Transfer na rin kanta siya. Undangon na to, kadyo lang may gala. I-search na ninyo sa YouTube, guys. Ato na background na to background. There's a commotion. Ayan. There's a commotion over here. Okay. Yeah, Ayan. Ay, problema niya. Problema din niya makita ang Kadyo ko sa nagtabuning konbi. Hala. Alo, uy, naka-eslabless. Uy, Ay, grabe kay may gala. Diyan lang Kapag siya mga habak-habak ko sa liog. Mo gali. Hello. Kanang antay-buyag. Antay-buyag. Ay, grabe Uy, Kadyo lang din. Ang iya makita kung noong. Wala, uy. Ay, makita man nimo sila? Makita nimo dili? Makita nimo Dili, boss, dili. Dili. Kadyo lang. Dito sa pikas na ako na phone. Ay, dara. Sa pikas nga po. Nara. Dagan sa phone. Nara, makita na niya, Nana mo sa kilid, guys. Yan. Hi, Philippines. Okay, exit sa ta, may gala. Gawas na. Gawas na. Ako to dayon. Ayan, may gala. Kagilok. Pilan. So, tinood yun natin mong gingon nga muli ka. So, of course. Kinsa imong tuyo na ni Carl pag uli nimo nga tilawan nimo. Diretso na nato ni. Mas may nang aware. Mas mayong makaandam ko ba kung dili, di na anta magkano ni. Okay lang. Well, may problema Carl? niya. Ipa-zoom na si Carl. Ay, problema. Delayed na. Makita man na raw. Pero Kita delayed man. man. Delay. Pero Oo. Carl? Carl, kanang... Burot ka, Carl, delayed. Aw.
Basta sa kuan, basta sa audit. So, basta. Gusto ka Pero sa mahilig? Zoom, okay lang sa Zoom. Wala, sa Zoom daw sa sige. Sa Zoom na lang. Ayan, Sa Zoom, nag-adjust sige, ka mga sige, gala. Sindi. To ka lang sa Zoom may Cindy. gala. Kasi Cindy. Sige, Zoom. Ito sa ikon sa Ang Zoom. pinagupit sa Cindy. Kasi Cindy. Cindy ba? Isa, Cindy isa. ka ng kuan. Okay, tama Cindy na. ba? Kanang snowbear o chili. Cindy. Katong canvas. Anong canvas? Okay, nawala na sa kumay-gala sa kuan. Uy, dagan ko mga supporters ka na bitang gayon nga. The best ka, nice kay ka, Master Popes ka na. Muna ni siya mga primero sponsors. Primary sponsors na mo ni kung if ever. Correct. Principal sponsor. Principal Ganun, sponsor. ganun. Principal sponsors. Na ay nag-jellies. Laki sa man ay nag-jellies. Hala. Si Laryang medyo nag-jelly. Ay, pasunod sila riyan. Pasunod ka. Talaga. Kasunod yapon. Pasunod Anak, Zoom. okay, Sige. good night, last na ko. Oh. Ano? Ah. Ipasunod sila kay para mag-wanted pa lang gata nga online. Sige. Ato ng kanon be kay... Sige, Dabi. Ito daw ba? Laryang? Ay, saghawa, Laryang. Asa man ni? Di tino ni-exit si Laryang, ni-exit? Nagmahay? Well, nagmahay siya, nag-comment siya, pero may emoji nga, bleh. Sige, sulod mo. Sulod. O ilo de ko Katulad si Carla, si Carl. Carl. Carl, nara Carlo. O si Laryang. Si Laryang o si Carl be. Nara. Oh. Nara ko ano. Nara. So, nagtapan na akong pag-comment si Carl o Laryang. Ala, oy, si Laryang o organizer si ex-Master Popes. Ala, organizer. The organizer. Organizer Nakasag clue daw. kung kinsa yung ex. Kay ganina rin na siya sig-mention siyang ex. Organizer si X. Organizer? Yeah. Huwag ko sabot. Organizer na yung ex. Okay. Ah, si Nina daw mo event. ni Laryang Popi. O ilo de ko da kang kuana, kang Jana. Hi, Laryang. Si Jana Pearl Ayan. Batilo Canyon. Hoy ex, nakoy nadunggan ba? Ako daw imong totga. The one that got away. Anyways, minyo na day ko and I thank you. Ang ganda. Ganda po. Kumusta si Ermats diha Jana ha? Okay ba siya? Yeah. God Okay. bless. Okay. Ex, nganong gakakita talagi ka sa akong kabayo? Kabayo. Kabayo? Kabayo. Kabayo, yun. Kabayo. Kabayo? Kabayo. Kabayo. Uy. Kabayo? Kabayo. Kauyab? Kabayo. Baka Uy, kabayo. Uy, ako din ko gilaban ako ng dirt bag. Salamat din sa dirt bag. Tungod na sa plug ni Poppy, nakita mo ko yung plugging ko. Munang nagtisting ko dirt bag. Naro. Oy, wait lang. Nananaw akong i-mention na akong crush siya. Nananaw siya karoon. Ay, ayaw pag-anak na kinala si. Ay, ninana ka nakasunod na ayaw. Sobra ka, Poppy. Ayaw ka nagsunod na si I-mention lang ako. Ay. I-mention lang ako para mailhan ko din yung akong crush ha, si Rachel Pugh. Si? Rachel Pugh. Katimingon yun na nimo ba? Last time magkato nakasunod yapon si Carl sa ato, nag-shoutout gyud katong imong kuan, imong idol. Gatoy kasi imong gatuyon gini mo. Ano pasilos-silos man na imo ha? Gapasiloso ni mo si Carl. Kinalay, ragid na siya. Kinalay, ragid na siya. Dili, Ako na lang bigay, pareho ra mi nakablu. Dili, wala gid mo kasabot. May the best woman win. Wow. Ipatilt na imong kuan langga imong kamera. Ipa-landscape. Pahigda. Ana ba? Higda na lang ka higda. Higda. Ana. So, mo exit sa mi Tama karon lang nakasa. Among balat. Kadyan lang kayo. Ayay. Kami ha, kamusta Ayay. dia. Kamu lang sa dia. Take your time, guys. Okay. Good. Uy, Poppy. Ako na din ikuan. Hi, Carl Senet. Hi. Ah, Hi again, Poppy. Where alone, isn't it? Where is it? Uy, wala mga kwan diya. Wala mga sound effects diya. Kaya para ganahan ko. Wala mga sound effects diya. Wala ako gid na hot seat na sad.
Ala, lahi ra gid siya kay ako ra gimahati permanent. Carl, akong pangutana, Carl, ay na kong charge sa rin. Ay na kong charge sa rin. Ingon ka ganina, nga dili na kamutilaw sa imong ex kay na kay ulian nga tilawan nimo. Kinsa to, Ano Carl? raw? Syempre, una nila, nara o. Nasa tubangan. Singalan, kinsingalan, Carl. Murag nag-start to siya nga M of P. M.O.P. Momel. Mini, minok. Moment. Mini, minok. Si Mo. Mo. Romantico. Mito, Pipichelo? Basin Momel Palama. Dili, Moy Pedro. Moy, Pedro. Ala, ay. Pero dili ko gustuhan ng mga initial. Diretso, istorya na siya kay kung isog ka. Kadya lang. Kadya lang. I-mute ko lang si Poppy, be. Kanang Carl. Nag-ingon naman ko dati, di ba, Poppy? Di ba na? Siya. Carl, istorya rin tagtarong, Carl, be. Ikaw ba yun, single ba yun ka? naman. Single ba yun ka? Oo. Kano sa kalas nga Siyempre. na karelasyon? Kano sa last 2 dugay na? years. 2 years. Mm-mm. Tanganong nagbulag man to, if you don't mind lang, brief ano lang. Isa may nibiya isya o ikaw? Na-issue. Siya mo na issue. Siya ang na-issue. Pila pun mo ka years ato? 8 years mi adto niya, pero Okay, loyal, mi. Huwag na ako. 8 years? Tagal, no? Oo. Dugay siya na. Tapos, sa 8 Okay. years, iya lang gisayang lugar? Inana, gid. Basig nangitaglain. Pero wala din mo nakita nga nagilain. Nakakita, Jud. Kaya naamay bunga. Siyempre, Ay! naay bunga niya. Kulay nga Ikaw ko, anan. Ikaw. Kuyawan ka sa bunga. Nabunga may gala. Ay, kumay na yung bungo. Nasi bunga. Naon taon na na. Saan sa man sa Pilipinas ni siya, sa Pilipinas. Food. Sa Pilipinas ni siya. Oo. So, kibali sa 2 years ni mo diha, wala sa kayo nakarelasyon diha. Hindi makuganahan gudari. Ayay. Daw bi. So imo na lang gipungan imong self lugar? Bora gipungan ba Murag niyo? inana, Jud. Sorry, pagpaso di na, ate girl. Bebe, agay! Basi mo nagpasakay kay. Dili. Ay patuloy tanong on. In fairness gyud sa walay pagtiyaw kani si Master Poppy, ulitaw gyud ni siya, legit. Tinod. Kita po na to siya kung daw siya magmahal, kulbasab. Tama. Kulbasa din. Tapos basiwa mo kabalo, kuan ni siya nang dugay ni siya nagkuan sa Youth for Christ. So medyo na Ginoo factor. Karon karon lang ni siya naman niya. Huwag na ako'y nakabaluan ni Kuan ni Master Poppy. Ala. Kay classmate na ako. Ang akong classmate siya, Kuan, parang igagaw sila. Hello! Nakurat ko. See? Wait, kano sa di ka jud lang. Ato sa balikan, kano sa man nimo first na himamat si Master Poppy? Kano sa ka nagsugod nga murag na interest siya ka Master Poppy? Hindi katurang recently lang. It fell recently. Or dili ba daan na gyud nimo idol ang mga DJs pero minyo lang gyud ang uban? Itapadulog di ay. Basin, marag diagin. Feeling ko lang ha. Ikawan, ulitawon ni silang tanan karon, ate Carl. Kinsa mo sila mo pilion. Karon ginata. Maria, kanay mong pangutana Maria, hapsay na mong kinabuhi Maria. Ay, sorry. Unsa man na imong pangutana Maria baka Try lang. Pero bitaw, gubot-gubot man na. pero recently lang nimo nabantayan si Poppy. So imo din siyang gistalk sa Facebook ana, imong gisosi. Wala, gihay-hay ra. Gihay-hay. Yeah, so mini gilaban-labhan lugar. Sa diha message dayon ko no hay. Ala, Mrs. Smith! Wala pa man ka nagpadalang picture, wala pa man ka. Nana ba sa mga pictures na napadala na? Bawal na siya.
Bawal. Picture ba? Kana nag-selfie siya ba kay nag-uan na good morning? Ano amo, ba? wala pa mo nakita, barang message pa man. Kung sa may nakadugang pa sa imong interest ka, Popi? Na ba kayo na-discover sa Facebook lang? May ana. Well, si... Or pure lang yun, kagwapo lang yun. Ano lang? Actually, pangit yun si Na Poppy. na-assure ka ng similar. Cemetery. Ano si Similia? Nasa cemetery. Nasa sa cemetery. Asa may similarity nila? Similarity sa? Wala kay cool ba? Ano ang good ko sa inyo? Ay, Ginoo. Similarity ni? Ito sa ko dani. Similarity sa imong ex? Sa man? Ano sa imong pasabong nga similarity sa iyang? Similar sa ako ang kuan dati. Nga nakita na ko kay Poppy. Inon talang kadaan nga dili mi actually similar. Kay dili ta kapasakitan. Parang ang pangit. Balik ta mga principal sponsors, mga principal sponsors. Ayan na, ang kilig-kilig naman. Nakaihi ko may God. Pero ikaw wala pa ka. Balik or Pero wala pa ka Hindi ko mo ibalik sa kanginan. Ha? Dara ka. Pero gwapo kasi mo picture, Joe. Wala pa siya kasulod. Ayan na. Ayan. Pareho ba yung ni Poppy single, di ba? Kami nag-ingon sa mo. Tanawa Single na ba yun, me? na rin asawang ipasulod ang anak ko. Sulod dito yung mga sulod dito ipakita yung mong face sa Pero camera. delikado na ni. Sister man dala ko niya, yun ni kuan ni Oh, Joe. nagsuon. Oh, sister. Di ay. Kamangura na mo. Pero Carl, salamat kayo. Always ba na siya galive. Galive di mo ka Carl pag ninong ka sa BBS. Oo. Sige, Galive live. na. Galive ka sa iyang pika cellphone. Di ba, Carl? Balo ka balo. Uy, kabalo gid si Poppy. Grabe yun sa gada. Uy, Poppy. Tanaw na ako gusto. Oo, na. Kaning mo, Carl, sa imong pag-idol ni tinud anay gyud ni siya. Bro, na-feel yun ako ba? Siyempre. Hala. Kanang imo, Pops. Ano imo, pasakay na imo, Pops? Dili ko ato ba? Pops, Di, honest ko. pasakay ba na imo to? Isa man ka, Pops. Honest ko, kung na'y magpasakay, sakay ko eh. Live man na imo sa. Unsa na nga? Ay, ka pong pagod. Depende. Sa Yan, brother Bird. Mo uli, ikaw ba gyud Carl mo kauli o nagyud ka or kano sa bang nga mo uli nagyud? Pag naanay flight, kailangan ko mo uli. Oh, kunana safe flight. Listen Karon tayo. hold pa man karon no. Ba? Oo, one flight, sir. Pila ka days galing to imong igahin para kang Master Poppy? Kung naalang panahon? 5 days. 5 days. 5 days. Days. Pagdua-dua. Gasto kayo ni og robos. Uy, pagdudua. Gasto na kang rumbos. Uy, Poppy. Sumunod si Poppy, uy. Oh, 5 days. Lain yung mga tumungog tinguha, Poppy. Ha? Pailan na tayo. Kanina pa bitang tingnan ko. 12 days daw extend. Magpa-quarantine na siya with Poppy. Nganong magpasikot-sikot di naman ta high school. Pwede na. Sa imong pasabot lugar nga pag-abot pa lang, panguyaban na diretso, ana lugar, Pops. Dili. Nay mga istabo. Kung for example sa day 1 magkita mo, Carl, sa day 1 pa lang susugto na lugar nimo diretso si Poppy, ana ba ning mahitabuan ni? Dili, dapat panguyab na lang daan ka napas Dubai. Dit sa. Ay, Dit bit. sa. Kung ko kaila. Dit Kailangan sa ko magtunog yun. Oo. Getting to know each other. O, to know each other getting. So okay man ka po mo. So Sama dili si ka na. Poppy. Di man kay motorila man lang gisakay, rap road. Wow. Ay, kung magkabayo. May git po kikitagan ko nimo day git pops ba. Mag-text ra man ko. Unsa man tilawanan ako na. Mag-text ra ko sa iya. Sa Unsa na? tilawanan ako na. Hoy, si tilawan na. Ang chocolate ka dala. Nagluto. Nagluto man god. Luto, magod Date siya. man. Mao Pwede gani. man ka mag-date sa balay. Pwede man ka date. Di, unsay ideal date ninyo? Carl, kung ikaw pabuton, unsay inyong klase nga date imong gusto?
What do you Ako want? simple lang. Saman Simple lang ko. somewhere. Parang overnight. Gusto Basta ba lang kag ka ng overnight? romantic. Oh, ako na ako lagi pangita lagi romantiko daw. Candlelight dinner, ana, candlelight Kung sa bagay, dinner. wala may, dako na po ni Spoopy, wala may mangita. Pwede na siya na mo overnight, mga ana, sa resort. Okay ra sa imo na. Sa resort ko Or gano'n. resort, ana, overnight. Di ba? Oo. Pwede ka ayun. Tapos pwede ba nga kami dayon sa Picas room na po mi? Ikaw lay bayan. Ikaw lay bayan dito lang dayon mi para dalo na ko kung Para magbanding yun ta, para magbanding. Tama. Fellowship. Carl, dapat ang pag-upload sa video, wala ilang copy. Kita ra mag-video dito. Dili, Carl, dapat Dili man. Ang amo dia nga si Carl na may mo bayad. Balag ka mo dito sa sulod kami. Ligo ko lang mi sa pool. Ana lang mi dito. Lagi ko magkaukaon ta, pwede man ka. Oh, ano, sumsum. Nag-aami malamog time, di ba, nga getting to know each other. Kami, tigluto, tiguan sa inyong inom, ano. Abi ko bang ako may nahidaotan nga tumungong tinguha? O in fairness ba, if hope you don't mind, Carl, no, kay among tanong ka lang mo sa video sexy magyug ka, no. Pilay mong vital stats ni mo, Carl. No? Salamat. Pilay mo. Palayo ka, baby, palayo. Ibutaw na ng cellphone. Ibuto na ng cellphone na para mag-auto again ay hawak. Wala. Ay, pilay vital stats. Ubos daw gamay. Di, 25 ramang good ko. Oh my God, 25. Wow. Same. Ay, ay, ladyo. Ano? Ang love. Dada ka na, Jo. Agay. Ala, putig ilok, Jo. Ha? Putig ilok. Ay, sus. Birahan. Ang Joe ko. Si Joe na muangan. Si Jo. Ayaw kabuti, Joe. Lain man, Jo, lain. Ayaw kabuti, ayaw kabuta. Kabuta, maguna Maria. Aha. Ay, kabuti. Kabot. Kabut. Ay, sorry. So, tana, mahuman na dapat din kwa nani. So, okay ra mo ta kung nailima ka adlaw. At least, ika-6 day lang dayon ta. Mudawat sa mga chocolates. Mutabo sa mga chocolates. Mga relo. Pwede. Pero relo te, oh. Mga rilo. Mga rilo. Mga kuan ba. Uy, Carl. Ang imo bitang reaction, no? Kay as in normal yun. Kanang gikilig ka. Oh, authentic ka ba? Kilig ka. Lagi pag so authentic. Authentic imong kuan. Organic ang imong kuan. Organic ang imong feelings. Organic. Guys, natural. Kuan siya muna sa Natural. biodegradable. Oy, Pope. Oy, Pope, basig ipaasa po ni mo ni si Carl, ha? Matutyo doon yung mga chocolates para namo. Pandamay ka. Ayan. Unsa magyud ka, Pope? Sigurado ra gyud, Pope, be? Kaya ganina pagsulod ni Carl, kay gigrit na crush nimo. Unsa ma? Lagi. Unsa man yun ka? Nakaisabi to. Pasilos. Gimmick ra na niya. Gimmick niya. Wa, kita ko dili. Tanaw ko sa cellphone mo, may nagsulod nga itong katong pangalanot. Oh, good. Wala mo itong racial. So unsa man gyud, Pops? Naipag-asa ni, unsa man gyud ningan ni atong gikuan. Kay basig gipaasa na nimo ni si Carl. Matutyo mo chocolate ani. Kanang pag-asa, manggod. Kanang pag-asa, no? Mura na siya. Weather lagi na siya. Pag-asa man. Mara ba, oh? Tinod, ha? Tinadyan. Kabalo na si Carl. Nag-chat naman. Nag-istorya na gid sila. Ay, blind kita na blind ani di ay. Na-blind din. Nag-ilat rin ani. So, kabalo na siya kung unsa gyud ang real, kuan, di ba, Carl? Sige. O, nakabalon ako. Muron mo nagulang tingog. Kabalo. Kapalo na So, ako. it's between us para mga G pa ni sila, Carl. Mga G pa gid sila mayo. Kaya ang chocolate may ilang pangadjian na klaro lang. Di man ang akong love life. Sa size, wala po sa size. So meaning to say na so nakabalo na ka. So unsa man, Carl? Nabuhayan ba kasi mo na ibawan o unsa man ni? Nawada na kapaglaong. Na-excite ko. Excite siya. At least na excitement. At least. Next na burag tuloy-tuloy gini atong chocolate bay. Pero dili gini burag dili ni siya makuan ni. Pero dili ni matutyo ni may gala. Gusto ka, camel. Camel do. Kay si Poppy ganahan man og kuan, camel toe. Camel toe yan. Amo camel na amo. Camel toe. Sabi na to, ah. Oy, Jo, so na si Jo. Camel ba to istorya na unsa man mo ina nga buwang mo ni. So unsa man ni Pop? Willing to wait baka ni Pop? Willing to wait?
Ay, ulatan na to na. Basta kay kung, basta lagi. Andar si Sir Junel Pugay sa Wed's Kitchen mo sponsor ani ho. Uy, mo ba? Master Pope birahin na. Oy, no? grabe na kayo. Oh, Wed's Kitchen. Carl, Carl, if you don't mind, Ninong, Carl, ninong ni. pila na edad ni mo, Carl? Kamu pa na siya mo nara ka sa mga 24. Kaya kanina ba Poppy, mura po ni 24 pero 56 na ni. Ay, kuan ako, 33 na in taon ko. Ay, 33. 33 na ako. Kailangan paspasan na ni kay lisod ang apuan eh. Basta nga ni or basta ning idara ba? Oh, medyo masela na. Basta 30s na dapat paspasan na ni pag diretso na. Magdali na, Jud. Pultang Kailangan na na diretso. Kita saan sa fluorescent diretso. Alam mo. Siyaro sa 5 days. Siyaro sa 5 days. Carl, kabalo ka Carl kung gasunod yung ka ni Poppy, di ba dagan kasi mga padungog-dungog about sa mga ideal wife. Ideal wife. Di ba kadungog ka? Kakita ka na. Sa Ganina, isa yung mga ganina, post. Nakadungog. Oh, nakita Nag-heart ka na na. siya ganina, nag-heart. Ikaw ba sa tanan niyang gipadungdungog Siyempre. nga ideal wife, nakita ba nimo imong self nga burag pwede ka? Nakita. Ay, Kaya nga nag-heart. Kaya nga nag-heart kasi Ayan. nakita. Alarm? Pero problema ani, long distance na pud mo kung for example magkita mo ana, tamo ana na pud ka. Naku. Hindi, Yes, pwede sir, man Carl. muuban ko niya. Pwede man. Oh. Pwede ba siya mobisita? Pwede siya mobisita diri mo. Pwede ba sa Hiring, Florida? Pwede. hiring na tananog puli ni Popi. Kay online naman ta, online. Online na. Ay, gibalik na ng renewal. May pwede maka-zoom dito Sa bagay, pwede pa man ako to ipa-stop kang KN tong pag-submit sa imong renewal. Pwede pa man. Ignal ako kay duty mga siya ugma pod. Ay, mapugos na giguan kung na-stop na gyud. Ba, in fairness ha. So sa lagton na istorya, kamo Carl ga text ga PM na mo getting to know each other no. Mangod ni Popi si RK ba RK? Hey, Man, dili. dili kaayo kasi Ah. mauuta kay kabalo na ka sa si Poppy kuan siya fame. Wow. Yanong rabaya ko. Wow. Yanong Pilipino, Bisaya. Bilisan ka. Actually fame. Ikaw ang manangaling, mananalang ka. Binibining na. Binibining Mari. Ay, nagsuporta ang igsoon ni Popi si Rom Carl Alaba. So na kung manguyab Carla kay para na ako tawagon nga ate. Yeah. Porte mag igsoon ni Popi Carl. Kaayo Ay, supportive. wala na. Sabi ni Gid. From without thinking. Planchado na. Oh, nalay host. Kami na ni Maria mag-host sa Oy, inyong kasal. ang gusto ra ba ni Ate. Carl, kabro ka Carl, ang usap po na gusto ni Poppy ka ng supportive sa iyang mga craft, sa iyang mga Oh. gabuhato, Yung mga ana. vlog. Ikaw Makapalit kira ba ba? ka o kuan diha? Ikaw ra Makapalit ba ka o supportive ba ka sa iya ha? solid ay? Laka. Supportive ba ka? Your buyer, ano? Makapalit ba ka kuan diha? Ikaduha na ko nga drone? Hoy! Hoy Poppy, dili magun ni sugar mommy ni si Carl. So pagtuloy mo sugar Bala di mo si mommy. Carla manghud ah. Di mo man ni sugar mommy. Support man itong istoryahan ani. Support galing man. Support ba? Ipapalit naman og drone no nung sa sugar mommy. Sorry. Sa mga tao na siya, Ako, Dapat kami may pahatagan ana kay di ba? Barato man drone dia. Why Okay, not, ano? diba? Kanang camera nga, Sony te okay rin, no? Barato ra man drone dia, barato Pero ra. magkaka ng gamay. Ganang gamay ra daw. Gamay lang. Ah. May na ako na lang nang ako na ibalik dayon. oh, drone. Comment to na CDR King. CDR King mo siguro to? CDR King. Yes. Bita. Carl, lahi ra pod ang ngisi ni Poppy karon. Pero gapugo, Oh. murag action og worry. Murag action kakabala kay ang ngisi po karon. Abot lang ano. Abot po nga no. Kaya naninood. Naninood dili, wala ko. Wala naninood. Ala. Dili so far nakita mo na kung sincerity yun ni Carl. Wow, murag babae mong guwapo kay nitong amigo. Lami kay Murag paluon. nabali ni. Lami Murag kay nabali. paluon. Ali. Dili man. Murag nabali lagi. Murag nabali ha. Dili man Ikaw ako pa. giingon ba nga, dili man gid pasakay si Carl gyud tanawag ko na iyang ko ano, di gid siya pasakay nga babae. O di sakay na. Sakay Maayo. na. Patong na. Dili gid na siya Munang pasakay. gabinuangan lang. Ouch! Agay! So, karon, dili na Una. dito mauto. Oh, dili na siya maato. So muna na may mga exchange of ideas. At least nagasinabot mo. Exchange of pictures. Wala pa.
Wala pa daw. Wala pa. Wala pa daw. Carl, ay kabala ka, Carl. Emoji sa emoji. Emoji ba? Emoji. Carl, ay kabala ka din ako sila forwardan ani. Ha? Uy! Na-link ato na link. Wala link man. Oh my Pero God. gisave na nako daan, Carl. Sige lang, Carl, kay kung gusto ka kuan, ako na tong tiksan tong kuan. Send na ko kay Poppy. Ay, wait lang. Naka-vlog ya pong ka din eh. Ganahan yun eh kag-blue, no? Blue din. I-share daw, be. Share screen daw, be. Adlock. Carl, salamat, Carl. Unsay oras dia karon, Carl? Unsay Thank you. oras? Unsay oras dia? Oras diri 5:35 PM? sa hapon. So Sa hapon, una oo, mi sir. gamay. Mm-mm. So padulong na Oo, gabi nauna pa dia. na. Munang moingon ko sa imuan na kanang pahulat ko sa ako kay matig maulahi ko sa inyo ang program. Wow! O tungod ni Ana magpadala si Carl og prizes para sa load. Para sa load. I-deposit lang, magpa-load ta ha. Yay, Happy ka, Carl. yay! Pak. So, Carl, happy ka karon? Happy ka? happy. Mm. Murag heaven. Murag heaven? Ay kabala ka di pa na heaven imong na-feel. Uli. Ah, Uli na. Bye, Carl. Thank you, Bye, Carl. Ate Carl. Thank you. salamat kaayo. Salamat. Bye, Carl. Salamat, Carl. Size 10. Uy, sumantong ko. Hello, Color Red. Oh, Size Heaven 10. ko ah. Pakpak! Lain mo dong pakpak na to. ay, Grabe, Poppy, bay. Gwapo kay... ang ganda. Gwapo kayo. Siya pa, mura pag nabalik eh. Nabalik Ito, ako. nakita niya nga sincere kayo. Oh, nabuong. Grabe ka. Hulala na ito kakarubang ko. Silos kayo. Tukay ka diya. Audya! Nawala si Kwan. Nawala si... Sino ba nawala na sila? Asa to? Si Laryang. Si Loriang. Si Laryang, kaya ingon na siya ni CLP na ni Master Poppy. CFC. Sa CFC. CLP. siya. Gusto mo nang tingod na galuping mo na doon kasaba ba? Ate Carl yan. Saba ba? Paghilom ko, anak. Carl. I-mute si Carl. Okay, so mura to siya. Uy, lo kan chicks may, mabur na ulahi man ka chicks may. Nabali o tanawa. Pareha mi yun na nabali. Nabali lagi oh. Ay, Yan, nako. neighbors. Until now, hulat pa ko kung asa na ako i-transfer ang akong paraffol. Uy! Uy! Si Christopher Rosso. Si Christopher Ross. Salamat, boss. Unsa to yang kuan para BPI. Pwede maghatag siya ka Tibok sa atong BPI. atong ipahatag load. Ana, pwede na. Mm. Or items, pwede ta. Correct. May resibo. Pwede man i-audit. Kaya naman tayo kwan diri, audit. Naman si Kuan President. Sa BBS daghan lab team matukod. So unsa na ni magdalawan tit palanggan lang punta every Wednesday diri. Nga itong style. Pwede. Pwede ba na sige daw mga Pwede, ka-BBS. pwede, Okay ra ba na sa inyo mga ka-BBS? Ang style nato, mutawag mo sa Zoom, no? Sa duha ka Zoom. Tapos isa na mo i-reveal inyong mga naong. Ay. Oh. Pwede ka nga na isa ka laki o sa kabae, duha ka pwede, di ba? Tapos di sa nato audio lang sa atong ipagawas. Oh, dili sa ano. Oo. Sure ka pwede. usa ka? Sure ka ang lalaki may usa? Or depende, na po isa ka babae. Pwede isa ka babae, Isa duha ka din ka girl, lang. daming laki. O sige. Sige pwede. daw mga ka-BBS, kung okay ba mo na, comment daw kung okay ba mo na, buhaton nato na siya. Para at least na lingaw-lingaw gyapon ta. Adi na tumabantayan nga, usag tunga naman Kilos data. 9:36 naman din may 39 gala. naman. Oh. Mo galing, paspas kayo, no? Rapol na, rapol. Rapol na kay overtime na ta. Wara ba tayo talent Sige, fee? well, gandam. Ato sa ni i-shout out si Elvis sa Bato. Lingawa, oy. Si Elvis Bato, nalingaw kayo. Salamat, brad. Unsa na itong price karon? Load na ni? Load ni, di ba? Poppy, nag-promise mo to si Poppy. Ay, si Poppy Day, Okay. 200 nga load. 200 isa ka tao, duha ka 100. Isa ka tao. Lah, grabe may. Grabe, no?
Lain siya, ninuod mo siya. Pero magulat lang nga kay Wapa ni sulod. Asa pong sweldo na to? Oy, si Isle, wala pa to kato isa ka winner last time sa 50 pesos na load. Si Isle. ba to? Naitabuhan ni, ang nag-print Wala siya. screen last episode, mura ning makapil karon. Ayan, kani naghawid taog sudlay. Every after show nami awiran, tapos ano, ang next na to karon nga print screen namo yung mga kwanda, magmas ta. Mas na ba yung mga mas dia? Itong mas ba na ba? After running kuan rapol. Sige daw. Wow, in fairness, laylahig mga names every raffle ang ga-appeal. Very good. Okay, so morning nag-print screen again ni aging si Mana. Katong Monday. Monday, so morning silang karon na ikuan. So ang Ayan next na ko na. na print screen karon nakamas na punta. Nakama. Alright, eto na. Uy, pero ayaw kay mugmasa kay alam mo utot yan eh. Pag ano yun. Langya. Uy, minara ba si Rachel Tio? Yan naman. Kailan day ka ni Rachel Tio, Maria? Regards to siya nimo. Alright. Yeah. Mas ni mo, Maria. Mask. Diyan lang to sa rapol na. Raffle. Okay. Ayan na mga kaibigan. Tanawon sa nato. Ipakita sa iyo sa ipatuyok. Muna siya mga Wala. pangalan. Muna siya mga pangalan may gala sa mga ni-appeal may gala. Nyara. Og ang makadaog. Pila? 200? 100 load. 200 load courtesy of Master Poppy YouTube channel. Una. Alas 2. Alas 3. Wala na tayo. Arnold! Iya ka ni, kadagan naman nagadaog ba? Grabe ni si Arnold. Okay na bata. Daog na sa Sabi dila. Arnold. Nakadaog naman si Arnold, di ba? Ano na siya? Many times. Oy, Grabe. ikaw na to si Arnold kung i-wave ba niya. Dapat itong mga naka-appeal. Anong pirmi na. Makadaog. Dili, Dili pero, sa sila yan. nabaga si Arnold, wala man sure si Arnold ron. Pwede, Ayun. ang isa ko 100 na lang. Lisod kayo nga. Dili, lisod kayo nga mag-decide ta nga human na tayo. Ganina ran ta nag-decide. Lagi madaot ta sa kanan ni DTI. Lagi. Banta. PTI rep. Ma-shutdown na puntaan eh. Grabe nung ano si man sa kadaog may gala. Huwag naman nagituyo. Nara si Arnold Si Arnold, oh. Unsa man ni Arnold, Tungaon. dawaton ni nimo o i-wave nimo? Unsa man 100 ra mo, pwede, di ba? Tungkol Siya siguro may kay magkuhan. Takpan ni siya. Siya may Lagi. magbuot. Siya may magbuot. Sige na lang. Insya nga, Arnold. sige na lang daw. Sige na Sige na lang. lang. I-wave Sana siguro 100, niya, diba? i-wave. Ipasa niya sa lain. Go na? Ipasa nimo sa line Arnold. Tell us unsa nga sige na lang. Comment sa Arnold, be. Kung gusto ba niyo, ipasa na nato ni sa lain para matagaan og kuan. Sige na lang, mga bullshit mo. Ano siya? Sige na lang. Arnold left the group. Ay, sige na lang. Arnold number. left the Arnold, wala naghihatag ka naghatag number. Wala tayong mabuhat. Congratulations! Okay. Para makadaog mo sa raffle sunod na edisyon karong Friday o i-print screen na ninyo ni Megala ang among picture karon. Ready? In Nag-smile 5 4 3 2 5 4 3 2 1 and dagang salamat. Oy, reminder lang ha, kanang wala tay next time wala na di na pwede magbutang og number di ha. Okay, Ayaw lang. Yeah. Kay base ko niya PM kuanan lang mo, talaga. i-PM ra kay base ko niya maano mo mga guys. For safety purposes. Binuhangan mo. Lisura ginhawa eh. Ako na pod. Next. Kasi utot yan. Friday po ako. Wow, Utot grabe kasi. na. Sige, Joe. Basta tangin ninyo daghan tay mga ipandatang na mga prizes sunod may gala. Ha? Tangin Ako ninyo. na po sa karong Friday.
Kaya Alright. ako naman Salamat guys. So, Please kung na Ikaw na, Joy. kung na mo yung Instagram, pakipalo sa akong Instagram Bernie Bitok 2 ug akong YouTube channel Bitok Bitok University. So, ako Daghang na po. salamat. Wait lang. Si Arnold Opasa na sa lain. Ni ana siya? Ay, pasa na. Wow! So this time mix unsa man ni usa ka bundakan ng 200 or 100? Ikaw, kamo. Ikaw. Ako, Para kanina, happy all ba? ako Happy na- all. Para Ako na happy may all. nag-decide ganina, pero saman kay 20 na lang. 20. Dighana. Iwan ka ako, Mina. Di. Para na happy ba duwa? di pili man gud ako, dili makapalipay ang 100 lang alod. Sige, 200 usa ka bundakan. Sige, bira. Oh, larga. Patuyok Otro, mga igalang otro. atong ruleta. Balik tayo. Ayan na. Alauna. Alas 2, alas 3. Kung Arnold Taraya pagyapon ni Wala, gi-remove ko ng name niya. Abi ko. Oy! Mark Imboy! Imboy! Okay. Mark Imboy, please. I-comment nimo kang Mark Sa man ni, Imboy. kang Joe. Oy, Kang comment Joe. kang Joe imong number, Mark Imboy. Nakiutang Joe, 200. Sige. Salamat guys. Please again follow Bernie Bitok Bitok Instagram, Bitok Bitok University YouTube channel o kamo dayon dia, kamo da Perty. Yan. Follow me also sa Maria Filingara Facebook page and YouTube channel and Instagram. And guys, I have a good news, kay kanang mga pile sa akong likod, that's tote bag and atangi ako ang merch. Hohoy! Wow! Grabe oh. So meaning magpa-raffle po ka, magpa-sample po ka. Yes, ako mga tote bags nga mga feelings, ang mga imprint. So atangin na ninyo. Check it out. Yan. Nice. Maria Yes. Feelings. Nice. Maria Alright. Feelings tote bags. And syempre, follow ko ninyo sa akong social media accounts, sa Joe Romantico, TikTok, YouTube, Kumu app, Facebook, o uban pa, i-search na ninyo Joe Romantico. And, si Kyle Abingday, winner na to last time. Siya lang ang wala nag-send sa Ay, iyang sayang, number. Kyle. Sayang kayo, si Kyle Abing. I-message. so, Once again. wala ko kabalo kung sa iyang, dapat mag-message siya sa ako, Yeah, para Palihog ko ma- kung kinsa na kaila diyan ni Carl Abing. Kyle Abing. Kyle Abing. Kyle Abing. And Alright. of course, Master Poppy, Instagram, Master's Facebook, and YouTube. Nag-battery low na ko. Babay na guys, 30 seconds na. Daghang salamat guys. Ingat mo tanan. Enjoy Salamat. the rest of the night. Bye!